Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay si ako. Hala! Si Manang Gwapa! Ni ang kaamo, Manang Gwapa! Unsa? Ni ay ning dapitang inyong bay? Oo, nalo man di ay. Ha! Panglayas mo din oy! Nagsamok-samok lang mo sa akong pananaw din he. Nano samok man mi? Kapugo ba ni mo oy? Tanawan ko ng dagway ni mo? Wag yun na, maangay ining dapita. Nano di ay ako now. Basura kag naong! Di ra ba? Lata di ay ako daw. Dili man. Ha? Mabuang ko. Ay, madapitang inyo? Naluyo good. Nindot man may bongbong sa amo bahay. Simento man. O si simento? Ha? Kinahanglang ako ning masusi. Hoy! Panyong! O bani ko sa liyo sa building. Oy! Pagdali! Oy, Manang Gwapa! Asa ka, oy! Kakantahan lang ta ka, Manang! Para di ka suko ako! Kanindot itulid sa akong pungkol ay. Akong ihunat. Ako ipabarog-barog akong pungkol. Duta tanaw no. Inanita palang kadakataon ni Junior ang akong pungkol. Ay, ihunat akong mayo. Iduso-duso na ko. Kanindot. Ako sana ibalik-balik akong buko-buko. Mangita yung kong laing diskarte yung makatabang kong batitay. Hapit na morot ang sobras kwartang gihata atong migo niyang gwapo. Tinuod yung kang gwapo ning kanahang dako. Hoy! Kisa mong nanguyo din he? Oh? Kinsa mo sa... Hoy! Ayay. Panggawas mo! Dunggabon ka baga dispungkol isang kanan. Murag kami gigipasabot. Tingog! Hoy! Panggawas mo! Mga pagkakibog naong sa! Gawas mo diha! Hoy! Saan ka? Ngano na ako mo din he? Ha? Usay! Oh! Uy! Ikaw na, ma'am? Ikaw nang pungkula ka? Kuya, pe. Ngano ko daw na abot ka din eh? Ikaw, saan? Ngano ginagsa ka man din sa among panimay, ha? Imo ning pay? Yes, of course. Ikaw di ay ang alimatok na mipilit ining dapita? Ayaw minganlig alimato kay dili may mga alimatok sa simento. Wati lami. Wati nga natusok-tusok sa yuta. Sugot mo yan ang alamig wati ay lang namin nganlig alimatok. Wati na lang. Kay kami ang wati nga mahigalaon. Alimatok ka! Bisan asa ka ibutang, magdakag di mala sa kinapuhi sa uban! Ay, yati kiyo to sa di mo, ha? Anong niyam yung kanini, ma'am, ha? Kinahanglan na mamahawa mo din ang dapita! Oh, unsa? Anong inyo man may hingin na inyo ni? Tungod kay kamuri mo guba sa view ining dapita! Mawa ang kaklas anang among tindahan tungod ninyo. Tungod ining inyong barong-barong. Barong-barong matuon niya, pero simento ni. Oy! Manang Gwapa! Ngano, singgit-singgit man ka. Hoy, kulungo! Ganaan ka kanta? Kulungo ka! Panglayas mo ini dapita? Hoy, Kimpi! Ay, may palayasa rin Kimpi, Del! Usa to? Kimpi ka! Ha? Huwag ka kailang Kimpi, day! Ako? Kimpi! Oh! Ha? Ako, kaila ko unsa na kimpi manoy. Unsa man na, day? Ana man na, kimpi, no? Kwak! Oh, oh. Ako, bibi man ang kimpi. Ay! Mga kaliwat kina mo gamaw! Mamaw rin masanmig ama mong ikatubang, ma'am. Parehas ni mo! Mga buang mo! Abuang sa ni parehas ni mo! Mga buang mo! Kami, mga buwang! Angal ka, ha? Ah! Ngano, angos ka? Ha? O sa man giatake ka na? Ha? Mamatay na kang pungkula ka?
Di pa ko mamatay. Muginhawa pa ko. Tungol kay ma'am! Ha? Hoy! Ayaw ko gagisi, ha? O saman, ha? Batitay! Ato na siya kung taon? Ayaw lang ko lataman, uy. Oh, naibaw na ko kuno saon ni nato siya. Kahilas pa yan ninyo. Mga musimos, bagagnaong. Lakaw batitay. Kuha atong atsa nga duhay suwab! Tuwa sa suwab! Manoy. Unsahan man at sa Manoy. Magbuga kong taong maldita! Sama ni Bayana! Magkuha ka sa! Hindi yata kang pugula ka. Wiki, ha? Imo ko gibaharan ang pasyon ko ni mo. Oh, Matay ka lang. Ipapriso ta ka. Ipapriso ta ka. Muram ka si Joy! Ha? Hida. Sige, papriso lang! Hadlukom ta ni mo priso. Kanapay libre kong kaong hidaanan sa prisuan! Katuray akong nandun dito para sa lamok! Ha? Manoy, di atsa, ni Ana. Ay, uli lang rito din batitay. Iuli. Kay milayas ang itong naman ang atong kahoy nga kimpi. Laya sa di ay manang guwapa? Oh, murag yung maguwang sa tatlong bibing linaktan. Sikit kay tuway-tuway. Ha? At saram na ihadlok ka na tutawa bayhana di ay tuwa. Bantay lang ito mga tawana. Mga abnormal na bagit kayo. Unya, hulga-hulgaon pa ko. Ha? Makatilawagin sila sa akong tapuang. Tita! Tita! Trixie? Ano ba mura ka magisapot? O sabay nahitabo, ha? Kumusta naman dito sa tindahan? Tita! Mabuang ko! Kisapot yun ko! Kalamig yung ipatay! Oy, Trixie, kalma lang. Kaisog ba ni mo? O sabay nahitabo ni mo dito sa tindahan, ha? Tita, dagang ko gikasugat ng mga panuway dito! Unsa? Unsa ba'y panuway ba? Klaro haro ko nang gipanulti ni mo? Ganong nakasulti ka man nga gikasugat ni mong mga panuway? Kisa ba sila? Ang pungkol nga akong gipapriso ug ang iyang kulukoy nga igsuon, tita. Silingan nato dito sa sitio Takingking. Unsa? Ug ang nakabwisit kay mipilit sa atong firewall ang ilang bay. Unsa? Usa sa mga kahig-o nga mga squatters ang akong gipapriso sa una, tita. Ug ilang gigamit nga bungbong ang atong firewall. Unsa? Ug ang salbahis nga pungkol. Gusto ba kong atsahon? Ha? Mga barumpado gina mga tawhana. O kinahanglan nga mapahawa sila sa sitio Takingking, tita. Mahimo ba? Pasagdan niyo mga squatter sa sitio Takingking? Anton? Anton? Wa magibig kaluwi bisan gamay na lang ang mga tawana. O nga nang maluoy man ko nila, ha? Nga mga musimos man sila? O mga kandidatong kriminal. Labi na ang pungkol. Ha? Ngano nagagawas pa magitong pungkula, oy? Pero, ako gid siyang ipapriso balik. Ayaw ginagbuhatan, Trixie. Time para gud, Anton. Ngano bang milaban manggid ka ng mga basura? Ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!